sa kanya, siya ang kasagutan, magpakailanman. Kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka, kay ganda-ganda ng buhay kapag napiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago, walang katulad mo, oh Jesus. Sa buhay ko ito, walang pangangamba, ikaw ang pag-asa. Sa'yo tunay na kagalakan, mababayaran ang kahit ano pa man. Kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka, kay ganda-ganda ng buhay kapag napiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago, walang katulad mo. Kay saya-saya, kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka, kay ganda-ganda ng buhay kapag napiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago, walang katulad mo, oh Jesus. Kay saya-saya, kay ganda-ganda, kay saya-saya, kay ganda-ganda, kay saya-saya, kay ganda-ganda, kay saya-saya, kay ganda-ganda. Kapag kasama ka, kay ganda-ganda ng buhay kapag napiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago, walang katulad. Kay saya-saya, kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka, kay ganda-ganda ng buhay kapag napiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago, walang katulad mo, oh Jesus. Kay saya-saya, kay ganda-ganda, kay saya-saya, kay ganda-ganda, kay saya-saya, kay ganda-ganda, kay saya-saya, kay ganda-ganda. Pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi.
pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gusto ko kana. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himo siyang bahandi kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, nagikutlo sa balaang kasulatan. Mayong Butang may katapusan, mahanaw ang mayong gabi, mayong pagpaminaw. Welcome na usab sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Butang mahanaw sa Dalay ko ng Dios nga magpanalangin na usab sa atong panaguban ug akong gihangyo ang matag usa mga kaigsuonan nga dili nato kalimtan ang pagpasalamat sa Dios, ang pagdaig sa atong buhi nga Dios. Siyang paguban o pagproteksyon o pagtagbo pagiya sa matag usa. Ug ako kamong gihangyo sa pasalamat sa atong buhi nga Dios. Sa atong panaguban karon, padayon magpanalangin ang atong Ginoo sa matag usa. Magampo kita. Amahan namo nga Dios sa makagagahom, Dios nga mao'y nag-uban, nagtagbo, nagatiman sa matag usa nga mintuo midangop kanimo. Amahan Dios sa makagagahom, salamat o Dios sa walay hunong nimong paggiya kanamo, sa imuhang pagpahinumdom sa angay namong buhaton, sa angay namong isulti o God. Padayon ka o Dios nga nagagiya kanamo. Salamat o Dios kadaugan mga panalangin nining adlaw nga among naangkon o Dios, nga among nasinatian ang imuhang pag-atiman sa tanang panahon. Niya kami o Dios aron sa pagpamati na usab sa imong mga pulong, sa mga mensahe nga gikinahanglan namong masabdan. Diin ang imong mga pulong nga mo karong madunggan o Dios, mangitagdapit sa among kasing-kasing, mangitagluna sa matag usa namo kakasing-kasing ang imong mga pulong. Nanginahanglan kami sa imong mga mensahe God. Pakigsultihi kami nga sa among panag-uban karon dunay kinabuhi o kasing-kasing nga malig-on, madasig sa pag-alagad kanimo. Bless kino matag usa, labi na sa mga mensahe gikan Ginoo sa imong makatawhan. Ikaw ang Dios, magpanalangin. Ilabi na sa ako magigsunan nga nakaro silang Pinoy ana. Padayon ka o Dios, magapanalangin ka namong tanan. I declare blessing sa matag usa nga makadungog mamati karon sa imong mga puno sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Maayong gabi, maayong pakiguban. Welcome sa itong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong gabi, mayong pagpaminaw. Ilabi na sa atong mga kaigsuonan nga nagsunod sa atong programa pinaagi sa FM Station 101.3 nga nanuka diri sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, sakop sa lungsod sa Malabuyo. Mayong gabi, may pakiguban sa tanan natong mga followers and listeners, sa atong mga kaigsuonan nga mga silent listeners sa atong programa pinaagi sa live FB. I declare blessing sa matag usa. Ang atong mga kaigsuonan nga mo replay sa ato ang karon nga panag-uban, I declare blessing in Jesus name. Mayong gabi, mayong pakiguban og welcome sa tanan nato mga kaigsuonan. Ilabi na sa mga kaigsuonan karon nga naghatod og mga mensahe diri sa atong panag-uban. Mayong gabi. Maayong gabi, maayong pagpaminaw ni Gina Kamahalan. Maayong gabi, Pastor, ug sa tibok mong pamilya. Ang Dios magauban kana kanunay kaninyo ug sa tanan viewers and listeners niining atong programa. Praise God. Request ko song kanimo lang.
Awit makalangit at tagan o pagtagad kanimo lang diri lang sa tunga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dili ko mabuhi Ginoo kun wala Mayong gabi, mayong pagpaminaw ni Marian Costinar. Maayong gabi, Pastor. Maayong gabi isa ninyo, Sister Mariam. Si Ruben Veloso Arosina. Maayong gabi, Pastor. Salamat kay naka-live na pod ka. Dalaygon ang Dios. Si Maria Hilin Hamil Nguho. Maayong gabi, Pastor. Salamat sa Ginoo makapaminaw na pod ko sa imong live. Nindot kay paminaw daghanta makatunan makalipay sa pagkinabuhi sa matag adlaw makadasig from Dawis, Bohol. Mayong gabi may pakiguban og happy watching, happy listening sa tumakigsunan diha sa Bohol. Si Duna Dakyado. Mayong gabi, Pastor Gideon, uban sa imong pamilya, dalaygon ang Dios. Pwede request makalangit nga kanta, Gaksa ko Ginoo, watching from Hong Kong. Tingog ko ang presensya mo ang kalipay ko kanimo Musta mo diha sa Hong Kong, Sister Duna? Musta mo diha? Ang Dios magauban ug padayon magapanalipod ang Dios sa inyong pagpuyo diha sa Hong Kong. Ang ato karong hisgutan mga kaigsuonan, ato sa tagaan og pagtagad ang usa ka pangutana. Nganong diutay or nganong pipila lamang ka mga tao nga makasunod kang Kristo Jesus? Kanang tinuod nga nagsunod. Ang tinuod nga nagsunod mga kaigsuonan, makita nato ang unsa may gipakita ni Ginoo Hesus, makita nato diha sa kinabuhi sa tao nga nagsunod gyud sa Ginoo. Nganong diutay o pipila lamang ang makasunod sa atong Ginoong Kristo? Mao ni ang angay natong taganog pagtagad sa atong panag-uban. Unsay mga rason o hinungdan kaha? O kanang mga rason o mga hinungdan kinahanglan ikaw ug ako makamatngon, masayod unsay kasagarang hinungdan o mga rason nganong pipila or diutay lamang ang makasunod ni Hesukristo. Kung naa kay mga mensahe agig tubag ug pagtubaya sa atong pangutana nga gipaabot diri sa atong karong panag-uban, welcome. Og tagaan natong pagtagad ang inyong mga mensahe agig pagtubaya sa atong pangutana nganong diutay lamang o pipila lamang ang makasunod diha sa atong Ginoong Kristo. Unsay mga hinungdan para ato malikayan? Ang mga hinungdan aron ikaw ug ako sigurado gyud ta nga makasunod sa atong Ginoong Kristo. Mayong gabi ni Joshua Otero. Mayong gabi, Pastor, shout out. God bless. Ika ni Pobring OFW watching from Saudi Arabia. Matut pa request, awit makalangit, ikaw ang kusog. Ato na Tagalog pagtaga. Mayong gabi may pakiguban ni Maribit Rosales. Mayong gabi, Pastor. Salamat sa Ginoo nakaapas ko sa imong live. Watching from Kuwait. God bless you always, Pastor. Salamat kaayo. Amen, no? Nga ang Dios padayon magpanalangin kanatong tanan. Si Marlene Garganera, matut pa, good evening, Pastor. Salamat sa Ginoo ani nasab kami makapaminaw sa pulong sa Dios. Request kog song, Pastor, makalahutay, makapahulay. Salamat, Pastor. God bless us all. Makapahulay.
Ato niya ng Tagalog pagtagad ang awit makalangit makapahulay. Kalipay ko, kanimo lang ako magasabi ang mahal ko. Alang nimo, dili alang nila, alang nimo. Unsay kasagaran o hinungdan nganong diyotay o pipila lamang ka mga tao ang tinuod nga makasunod ni Hesukristo. Unsay mga hinungdan? Unsay kasagaran nga mga hinungdan? Kinahanglan ikaw ug ako makakita sa mga rason o hinungdan nganong pipila lamang ka mga tao nga makasunod ni Hesukristo. Nganong kinahanglan natong masayran aron atong malikayan samtang buhi pata sa babaw sa niining naong sa kalibutan. Awit makalangit gak sako Ginoo. Diri lamang sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Sa ko Ginoo diha sa akong kahuyan, daksa ko gikan sa mapagsulay. Kaya lamang kanimo ang akong kasiguruhan, sa tanan ikaw ang akong gisaligan. Sa ko Ginoo diha sa akong kaluyan, daksa ko bisan sa akong kapakyasan. Gikan ni Rifat, maayong gabi pastor, naka-live na ka sa 96.7 Upper Lambog Badian. Greet ko sa tanang mga taga Upper Lambog, maayong gabi ka natong tanan. Og manghinaot ko nga unta inyong patalinghogan ang mga pulong sa atong buhi nga Dios. Og sa mga langit nung mga awit, request kog song pastor lahutay og labaw sa tanang butahan. Salamat and God bless. Salamat kaayo brother Rifat sa imuhang kadasing og sa imuhang gugma sa buluhaton sa Ginoo. Ang Dios padayon magpanalangin kanimo ug sa imong pamilya ug ilabi na sa tanang mga listeners sa 96.7 FM station diha sa Upper Lambog Badian, Cebu. Ang Dios magpanalangin. Si B. Manlapas, maayong gabi pastor uban sa imong pamilya og sa Lakina Magwan. Pastor, kumusta? Maayong gabi ninyo diha and Merry Christmas. God bless. Advance Merry Christmas sa tanan. Diyutay lang ang makasunod sa atong Ginoo pastor tungod kay dili sila makabiya sa kalibutanong kinabuhi. Unya sige gihapon pagpakasala. Ato ang igsuon nga Sister Gina nga naghatod og nagpaambit sa mga hinungdan og mga rason nganong diyutay og pipila lamang ka mga tao ang makasunod kang Kristo tungod sa mga dunay mga tao nga dili sayon alang kanila ang pagbiya sa kalibutanong kinabuhi og dili sayon ang pagbiya sa sala matud pa. Si Norbinta Yotratsi, good evening Pastor Gideon. Ingon man sa tibok mong pamilya dalaygon ang Dios sa kanunay niyang pag-atiman kanato. Watching here in Bindoy. Humana ni awit mga kigsunan, gagsako Ginoo, ako ang tagaan og pagtagad ang makapahulay. Mao ni usas mga awit nga makalangit nga gihatag sa Ginoo sa to programa.
ug mao ni ang bag-o nato nga nahuman nga awit makalangit makapahulay. Ato nang Tagalog pagtagad ug humani ining awit makapahulay ato Tagalog pagtagad ang ikaw ang kusog. Ang kinabuhita ang kinabuhita ang kinabuhita dunay nag-atima dinhi sa kalibutan kita gibantayan bisan sa kalisdanan bisan sa katalagman ikaw ug ako nakalaban ang kinabuhita dunay nag-atima dinhi sa kalibutan kita gibantayan bisan sa kalisdanan bisan sa katalagman ikaw o ako nakalaban walay laing magbalantay atiman pagyud kita kanunay kang Isus ikaw ako makapahulay kang Isus ikaw ako makapahulay ayaw sige ayaw gyud sayangi ang nagsakripisyo nga ikaw mabag-o ka ikaw kikiyahan o itudloan aron makapuyo sa kalangitan walay laing magbalantay giatiman pagyud kita kanunay kang Isus ikaw ako makapahulay kang Isus ikaw ako makapahulay usa padayon ta sa pag-alagad niya
diha sa pagsimba. Magkahiusa kita, dili na to kalimtan. Magkahiusa, magtinabangay kitang tanan. Buhat ug maayo kita gantihan. Walay laing magbalantay, giatiman pagyud kita kanunay. Kang Hesus, ikaw ako makapahulay. Kang Hesus, ikaw ako makapahulay. Diha lamang kita kang Hesus mga kaigsuonan makapahulay. Alang kang Brother Moses Cardinti, awit makalangit nga kanunay nihang i-request ginikanan. Ikaw ginikanan, bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi, pamatasan ikaw ginikanan. Bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi, pamatasan ikaw ginikanan. Kabataan karon angay gyung monitoron, sa gadget kontrolon, sa mochol paansiron, ayaw gayot pasagdai. Ang cellphone mo tagoi, kaugmao nila naas pa dumala. Ikaw ginikanan, bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi, pamatasan ikaw ginikanan. Bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi, pamatasan. Kabataan karon angay, kabatanunan karon angay gyung iyahan. Sa Bible tudloan aron na ay pamatasan, ayaw gayot pasagdai. Sa email pa undangan aron makatarong, pag-eskwela ikaw ginikanan. Bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi, pamatasan ikaw ginikanan. Bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi, pamatasan ikaw ginikanan. Angay magmainam poon, ulong sa Dios tipigan, kaiwakas Pinoy anan. Ikaw magmainam pingo, ka ikaw ilang panagingnan. Kung buhaton mo kini, ikaw mabulahan. Ikaw ginikanan, bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi, pamatasan tudloi, pamatasan ang imong kabataan. Dili na to kalimtan mga kaigsuonan na ang mga ginikanan responsibilidad gyud sa mga ginikanan ang pagtudlo ngadto sa mga kabataan. Kini sugo sa Ginoo diha sa Deuteronomio kapitulo 6 sugod bersikulo 5. Dalaygon ng Dios magpanalangin sa awit makalangit, ikaw ang kusog.
kusog ka na ko. Kalipay o dalampanan. Mayong gabi ni Bimi Manlapas, maayong gabi pastor uban sa imong pamilya. Walay mahigda Si Lakina Magwan Himor, pastor kumusta, maayong gabi ninyo diha. Walay Maayong gabi isad. Okay. para sa imong gugma. Ikaw ang kusog ka na ko. Kalipay Gika ni Rose Berkisio, pastor, good evening. Huwag ni Rizal. Salamat kayo sa pag-share. Si Jocelyn Bagyo, maayong gabi pastor. Maayong gabi sa tanang mga anak sa Ginoo. God bless. Bless ninyong tanan o kanimo, Pastor Gideon. pahimulang. Walay Nganong diutay o pipila lamang ka mga tao nga makasunod gyud kang Kristo. Kana bitang moingon tang makasunod mga kigsunan, kanang makit-an nimo ang kinaiya, ang trabaho ni Jesus sa tao nga nakasunod ni Jesus. Nakasunod, nakasuhid kung sa ato pang pinulungan, natakdan kanang liwat pariho gyud sa atong Ginoo. Nakasunod, nakasuhid og sa atong pinulungan na impluwensyahan. Nganong pipila lamang ka mga tao nga nakasunod ni Hesukristo. Na kung imong tan-awon mga kaigsuonan, naghatag naman ang Ginoo og pamaagi. Naghatag naman ang Ginoo og mga pamaagi aron ikaw ug ako makasunod gyud sa atong Ginoong Hesukristo. Nganong kinahanglan magyudtang mosunod ni Jesus? Para sa ato niyang pag-atubang sa hukmanan, kita dili niya malimtan. Ikaw ug ako mahimong excited sa pag-atubang unya sa katapusang hukom. Dili hukom sa kalibutan, kundi hukom sa atong gamhanang Dios. Diri sa kalibutan mga kaigsonan, kung maghisgot tag hukom, pabor tong naay mga kwarta. Pero hukom didto sa gingharian sa Ginoo, wala na magkinahanglang kwarta. Atong hulat-hulaton ang ang uban nga mga mensahe diri mga kaigsunan, dili nako mabasa na nako diri di ay. Okay, ako sa ning Tagalog pagtagad ha. Kay usahay kini ako ang monitor, usahay dili nako kaayo kuan kanang maapas tungod kay muusab-usab siya. Sige. Ato sa taas sa mga awit makalangit, isinggit ang mga pagdahil. Ako sa ning paspasan mga kaigsuonan, pagbasa o paghatag panahon sa pagtagad sa inyong mga mensahe. Gikan ni Maribit Rosales, maayong gabi pastor, salamat sa Ginoo nakaapas ko sa imong live watching from Kuwait, and God bless you always. Si Ria Amante, good evening pastor Gideon, God bless sa imong kinabuhi. Si Marlene Garnera, niyon siya nga ako na ninding nabasa. Si Mel Sabroso, salamat sa Ginoo pastor, nindot imong gikanta ni tukma sa kamatayon sa akong mama. Nakapahulay na siya, to God be the glory. Si Nars Buyan, dalaygon ang Dios sa walay katapusan niyang pag-atiman kanatong pwede request awit makalangit dalang panan. Salamat. Salamat marami Pastor Gideon. Awit makalangit ako ang ipasod ang awit makalangit dalang panan.
Si Pastor Junrel Kitudlas live karon sa Shiny FM Alcantara, Cebu. Salamat kaayo Pastor Junrel. Og maayong gabi may pagpaminaw sa tanang mga listeners sa 101.3 nga nano ka diha sa Alcantara, Cebu. Ang Dios pa day magapanalangin ni ining maong FM station ilabi na usab sa tanang mga listener uban sa kinabuhi ni Pastor Junrel Kitudlas. Og Dios magpanalangin sa tanan. Maayong gabi ni Maricel Dilek. Maayong gabi Pastor watching from Bukidnon. Si Mimi Dalio, good evening Pastor watching from Davao City. Request kong kanta Lahutay. Pastor, salamat sa pagkanta. God bless. Si Inday Dorlin in Kabutinsay, good evening Pastor. Salamat sa Ginoo makasunod ug makapamati na permi sa imong wali aron kami masangkapan sa pulong sa atong Ginoong Hesukristo. Si Gregorio Kiring, maayong gabi Pastor watching from Katublian, Hinunangan, Southern Leyte. Si Akira Kanoy, maayong gabi Pastor, makadungog na pud mi sa mensahe sa Ginoo. God bless Pastor sa inyong pamilya. Si Ivy Andalan, matud pa, good evening Pastor, request ng song Ikaw ang Kusog. Watching from si Bunga, si Bugay. Ako nang napatukar ang Ikaw ang Kusog. Si Marcurara Cabaron, maayong gabi Pastor, watching in Manila. Kumusta mo di as Manila sis? Si Ilgasida Kamingawan, good evening Pastor, I'm watching Davao de Oro. Si Naomi Piano Caranel, watching from Bulacan. Kumusta mo di as Bulacan? Si Melinda Riambunansa, maayong gabi Pastor, og sa tanang naminaw, God bless. Maayong gabi kaninyong tanan. Matud pa ni Maricel Delic, makasunod ang tao kay Hesukristo Pastor tungod sa pride of life, lust of flesh, and love of money. Mauni ang gipaabot sa atong igsuon Sister Maricel, Maricel no Delic. Di makasunod ang tao kang Hesukristo tungod sa garbo og kanang kaulag sa unod og paghigugma sa kwarta. Dunay tulo ka punto ang iyahang giskutan. Salamat kayo Sister Maricel sa imong pagpaabot sa mga mensahe agig tumbaya sa atong pangutana. Susana Pablio, mayong gabi Pastor Gideon og sa tanan, kumusta mo diha Pastor? Salamat sa Ginoo nakaabot ko sa imong live. Dalaygon ang atong buhi nga Dios. Salamat kaayo sa atong buhi nga Dios Sister Susana nga nag-amping og nag-atiman og nagtagbo kanatong tanan. Si Norim Ilaw Ganyolon, maayong gabi diha Pastor og sa imong tibok pamilya. Si Duna Dakiado, maayong gabi Pastor Gideon ubad sa imong pamilya. Dalaygon ang Ginoo, pwede request makalangit kantagak sa ko Ginoo watching Hong Kong. Ako na ning nabasa day ang uban no. Si Brother Jimel Reyes, good evening Pastor. Watching here in Batangas. Kumusta mo diya sa Batangas, Brad? Si Mel Sabroso, maayong gabi Pastor. Maayong gabi sad ninyo diha. Si Fantastic Heart. Indot sad no. Fantastic Heart. Good evening everyone. Gamay ra gyud tungod kay gamay ra usab ang mga taong tinud-anay nga nakinabuhi uyon sa kabubuton sa atong Ginoo. Pwede no? Pipila lang ang mga tao nga nagkinabuhi sa kabubuton sa Dios. Kay ngano man pipila ra man pud nga nag-usab sa ilang huna-huna. Ato ang trabaho ang pag-usab ra magyud sa tong nahuna. Yes, ipabag-o nato atong kaugalingon sa Ginoo, pero naa nato ang trabaho. Pinaagi sa pagbag-o sa inyong pangunahuna aron masayran ninyo ang kabubuton sa Dios unsay maayo og hingpit nga makapaymot kaniya. Salamat kayo. Si Fantastic Heart. Si Eliros Di Patilla, wow, kanindot sa mensahe sa awit nimo Pastor, makahatag og kandasig. Si Mark Curara, request song Pastor, pulong mo kinabuhi ko. Si Ninda Naro Tamba, maayong gabi Pastor Gideon, labi na sa imong pamilya o sa tanang mga anak sa Ginoo karon nga minaw sa pulong sa Ginoo. Si Elche Rodriguez, Pastor, maayong gabi Pastor.
request kong song Pagdahig nga tinud-anay. Maayong gabi ni Presko Salahid. Masayon sa usa ka kamelyo pagsulod sa bangag sa dagom kay sa tao pagsulod sa kingirian sa Dios. Ang anong lisod ang tao. Sige. Si Banuelos Aida Angos. Good evening, Pastor. Request kong song Labaw sa Tanang Butang from Sarangani Province. Ihanap sa imong giliran, pagkabutan mo, Ginoo. Dalang parang ka. Maayong gabi ni Alex Castellon. Maayong gabi Brad Alex Oliver Arabi Senior. Pastor, maayong gabi. Nagtanaw ko diri Carmen Bohol, dalaygon ang Dios. Maayong gabi ni mo Brother Oliver. Si Nicanor Sudaria. Maayong gabi Pastor Gideon watching from San Francisco Agusan del Sur. Request song Lahutan. Si Bimin Lapas. Maayong gabi Pastor uban sa imong pamilya. Si Janer de la Rosa Estante, blessed evening, Pastor. Salamat kaayo. Taga Don Salvador Benedicto di ay kami, Pastor, Negros Occidental. Gika ni Daniel Labaniego. Salamat kaayo. Daniel, ang Dios maguban magpanalangin. Awit magalangit, ari sa awit magalangit nga pagdaig nga tinud-anay. Ato sa tas pag daigod nga tinud-anay. Sumala sa awit nga gi-request diri sa tong programa. Si Pastor Ryan Panso. Pastor, maayong gabi. Maayong gabi ninyo, Pastor. Kumusta mo diha? Ipangumusta ako ni Pastor Generoso. Si Nov Bacalso Troyo. Maayong gabi. Si Angelo Sasa Hinilaso, watching from Yamakuchi, Japan. Kumusta si Brother Angelo? Si DC Morris, God bless sa tanan. Si Daniel Labaniego, good evening Pastor. Request kong kanta kanang Tupang Ligaw. Greetings sa mga shiners ang naminaw karon, taga Baybay og Purok Kahumayan. Sa diri sa Pulo, taga Poblasyon Alcantara og taga Ronda og taga Mual Bual. Good evening. Greetings from Pastor Junrel Kitudlas. Happy listening sa tanan to mga kaigsuonan. Sa mga lugar diin ato ang nahisgutan diri sa ato nga programa, ilabi na sa taga Baybay og Purok Kahumayan. Dira sa Pulo Poblasyon Alcantara og sa Ronda Mual Bual. Mayong gabi Pastor og sa tanang naminaw gikan ni Sister Teresa Masangin Mandanao. Si Pino Number. Mayong gabi Pastor. I'm GC Liaging watching in Davao City. Si Ronaldin Bregoli, good evening Pastor watching from Saudi Arabia. Salamat sa mga manindot nga mga Christian song. Mapawala sa kamingaw sa akong mga pamilya sa Mindanao. Ako nitong kantahon katong ako ang nakompose nga kanta bitaw sa Pasko. Ako sa atong pangitahon kung asa to dapat na nako nasuwad. Si Mindanao Tamba, maayong gabi Pastor, maayong gabi Isad. Matod pa salamat kay nakaapas pa ko. Salamat kayo sa imuhang pag-apas. Pastor, request ong gamit ako kika ni Mars Mohelio.
Akong ipasud mga kaigsuonan ang awit makalangit nga labaw sa tanang butang diri lang sa to nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong gabi, Pastor, shout out sa mga taga-barangay Tabaaw, Sagay City. Gikan ni Mars Muhelio Kapisalan. Ako tikaw i-follow, Mars. Sinilo mabasa maayong gabi, Pastor. Salamat sa Ginoo sa imong mga pulong nga imong pagabat-baton. Shout out ko, Pastor, sa among pastor sa Mati Southern Baptist, si Pastor Justiniano Mabasa. Wow, no? Salamat kaayo sa inyong pagtumbaya sa tong programa. Si Jandri Malayas, hi Pastor. Mayong gabi, Pastor. Sige ko, sunod ko sa imo, ha? Pastor, pakiplay, Pastor, ikahatag mo ba ang gitinguha, Pastor? Okay, ikahatag mo ba? Ako na yung pangitaon, ha? Kung naabani, ikahatag mo ba? Gihigugma ka kay ikaw Ginoo, ang kinabuhi ko. Magang sa marang mga katigayunan, Brother John Rin, dili na ko makuha ang imong gi-request nga kanta, ikahatag mo ba? Si Pagat pa Trakel, maayong gabi, Pastor. Lakina Magwan, matut pa, kumusta? Pastor, kumusta? Maayong gabi ninyo diha. And Merry Christmas. Advance. Si Presco Salahi, request ko ang Pastor, still Bisaya. Okay. Request ko kanta, Pastor, Inspiration. Salamat, Pastor. God bless. Gikan ni Prince Bindiho. ang presensya mo, labaw sa tanang butang, gihigugma Gikan ni Ronilyn Bregoli. Ginoo. Salamat, Pastor, sa mensahe. Maamong kanta. Makahilakod ta. God bless you, Pastor, and all family. Ikaw lang ang kalip Ako ra nga tanaon ha kung nasiba na ko tong kanta na kong pangpasko. mo, Diyos. Ako sang kanta, ako sang pangitaon dere kung ako batong nasib. Kalinaw ko sa kanunay, kadampan ko sa kanunay, O Diyos. O Diyos, ikaw lang ang kalipay ko, ikaw lang ang kalipon ko, O Diyos. Okay. Ako ra nga tong kantahon. O siguro ugma o sunod pang adlaw ako tong kantahon tong kantang Pasko. Og humana ni akong kantahon ang lahutay unya moadto na ta sa paghisgot sa pulong sa Ginoo nga ato karong hisgutan. Unsay kasagarang hinungdan nganong pipila o talagsa jutay ra gyud ang makasunod ni Jesus. Kanang jutay dapat naapil tas jutay. Munay angay natong kana bitang panigurohon. Tuata na hiapil sa jutay. Sa kanunay, O Diyos, O Diyos, Si labaw sa tanang butang, Romilita Bugais, jutay ra pastor bisan gani na asa naana nagsunod ni Kristo dili gihapon matinud-anon niya tungod kay lisod sa tao makabiya sa sala. Kining garbo usa makabira sa tao sa kasalanan, garbo, no? Kaganina garbo dayong lust of flesh unya love of money.
Si Prince Bindolo, maayong gabi pastor, salamat sa pulong sa Dios sa imong gipaambit. Okay, ako na ni nabasa ang uban. Si Crimey Ersan, ang hinungdan nga nung gamay lang makasunod sa kinabuhi ni Jesucristo kay tungod sa wala nila paharia si Jesus Christ diha sa ilang kasing-kasing. Okay, salamat kayo, no? Salamat sa inyong pagtumbaya sa ato ang hisgutanan karon. Si Almeros Pilapel, maayong gabi pastor, patabang ko ampo nga maoki ang tanan akong laboratory. Okay ra na maoki o tabangan og tubagon ta sa Ginoo ana Sister Almeros. Maayong gabi ni okay, request awit makalangit pastor lahutay, thank you and God bless always gikan Rochelle. Ato ni tagaan pagtagad ang uban ha. Sige. Si Lorna Revaliasa, good evening ninyong pastor Gideon, tanaw na sad ko ang pulong mo kinabuhi ko. Mabless jud ko. More blessing and strength to you pastor and your family. God bless as always. Watching from Minglanelia. Okay, akong tagaan og pagtagad mga kaigsonan, ang request diri awit makalangit nga lahutay. Ba may kinutoban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, do na may utlanan, busa ayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulat. Kung mo ngit-ngit man ang mga adlaw mo, ayaw kalimot sa Ginoo. Tanang kabugat mo, tabangan ka. Ayaw ragyot pagbiya kaniya. Dili ba may kinutoban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, na may utlana, usa ayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Matinod anon lang samtang may oras pa, kay andang ang Diyos kung muli ka, buhata ang tanang kabubuton niya, kay ang panalangin niya gihatang na. Dili ba may kinutoban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, do na may udlana, usa ayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mula hutay
aron makalabang ka sa pagsulay. Kung ang panalangin maangkon mo na, ayaw kalimot tay siya, og dili ka kabsan sa tanang buta. Kung si Jesus karon imong alagaran, dili ba may kinutuban man ang tanan? Kalisdanan, kasakitan, do na may utlanan. Busa ayaw kaloya, kay may ugma pa. Angay ka lang mula hutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Kinahanglan mga igsuon mo lahutay gyud sa pagpangalagad sa Ginoo. O niya, ang mga pamaagi ro magkalahutay ta sa panahon nga panalanginan ta, dili gyud nato kalimtan siya. Kung ang panalangin maangkon mo na, ayaw kalimot dayga siya. Dili nato tugutan mga igsuonan nga ang atong kaugalingon mo'y atong daygon sa panahon nga kita panalanginan sa labaw nga makagagahom. Dili na tutugutan mga kaigsuonan nga kita mo'y muunay og daig sa atong kaugalingon. Sa panahon nga panalanginan na ta, kay sige magyud nang ipanalanginan, giatiman ta niya. Ang pag-atiman sa Dios mga kaigsuonan, walay tihik-tihik, walay pugong-pugong. Dapat dili ato kalimtan ang pagdaig sa Dios nga maoy nagpanalangin sa tanan. Dili masayang ang nagamit nga kusog, basta para kanimo, para kanimo. Doon na pag yung mga mensahe diregi ka ni Vilma Panyares, wala ang tao makatuman sa sugo sa Ginoo, mao dili makasulod sa langit. Anong jutay ra ang makasunod ni Jesus Christ? Gikan ni John Mylis Marwa Singson. Maayong gabi Pastor, palihog kog hubad sa ako ang pares. Nagbaha daw sa among bukid atong higayona. Unya didto rapod sa amo ang dapit, adunay mga mag-ina nga nagpadulong sa amo ang balay, naghangos og langoy. Unya ako apo daw gidawat ang kamot sa inahan paingon sulod sa among balay, og nakahigda sa kakapoy ang inahan. Tingala ko nganong ang baha sa amo araman po dapit. Okay, ang gihisgutan dinhi sa bukid, dunay mga challenge sa inyong pagpuyo o dunay mga dili sayon nga mga kahintang nga inyong masinatian, unya taliwala sa mga panahon nga dili maayo nga inyong masinatian. Doon na po'y mga tao nga manginhanglan og tabang. Usa kinay ka mensahe nga gikinahanglan ninyong pangandaman aron makatimbang-timbang mo sa angay ninyo nga bation kung unsaon ninyo paghandol ang unsa may mga kana bitawng muduol aron pagpangayo og mga idea, pagpangayo og kanang kadasig. Dunay mga tao sad nga muduol magpa-advise mangayo og tabang sa inyo taliwala sa giatubang ninyo nga kanang maghisgot ganita og bukid mga kaigsunan, naghisgot na sa dili sad maayo nga sitwasyon. Lamang
Ang nakanindot niini sa mao nga damgo gitren o gibansay mo kung unsaon paggamit og pagpamuhat sa balaang espiritu. Dalaygon ang Dios magauban magpanalangin kaninyong tanan. Pastor, wala man okay, ako na ning nabasa ang uban. Si Rin Donainer. Maayong gabi, Pastor Gideon Masing from Saudi Damam. Request ko makalangit tinugdan sa tanan. Salamat kayo sa inyong pag-share sa itong programa. Ako nagtuo nga naa ang Dios nagpanalangin sa tanang nag-share. Importante mga kaigsuonan nga sa atong pagpuyos kalibutan walay laing nagdumala nato kundili ang Dios. Pinaagi siya mga pulong sa mga mensahe kinahanglan maoy atong maikinabuhi. Kay ang tao nga gidumala sa atong Ginoo nagkinabuhi gyud na sa pulong sa Ginoo. Una nga kitang mga Kristohanon dili ta mohunong sa pagtuon sa pagpatalinghog ug pagpamati ug pagkat-on sa mga mensahe sa atong buhi nga Dios. Diha sa mensahe sa Dios mga kaigsuonan dili kita mapakyas. Sa mga pulong sa Dios dili kita mga kaigsuonan maulahi sa ihang mga plano. Dili kita mahimo nga mapakyas sa ihang mga saad diha sa mga pulong sa Ginoo. Importante gyud kitang mga Kristohanon nagkinabuhi ta sa pulong sa Ginoo. Dunay mga mensahe nga dili na nako maapas pagbasa ug salamat kaayo sa inyo nga pag-share no sa ato nga programa. Ako nagtuo nga padayon ang Dios nagapamuhat. Okay. Ang atong hisgutan mga kaigsuonan kining usa ka pangutana nga naghisgot sa gidaghanon nga gipakita sa Biblia. Si Jesus mga kaigsuonan iyan ang nakita ang mga panghitabo nga dili nato makita or wala pa nato makita. Mga panghitabo sa unahan nga wala pa kini magsugod o wala pa kini mahitabo. Ingon si Jesus mga kaigsuonan nga jutay og pipila lamang ang makasud gyud sa langit, makasulod sa gingharian sa langit. Kini mao nga mensahe mga kaigsuonan sa atong Ginoong Hesus. Naghisgot ni sa iyang makita sa unahan nga pipila lamang ka mga tao ang makasunod diha sa atong Ginoong Kristo. Pipila lamang ka mga tao nga maimpluwensyahan, makasundog, makasuhid, matakdan, kumbaga, mga kaigsuonan sa atong Ginoong Kristo. Kung naimpluwensyahan ta, natakdan ta diha kang Kristo Jesus, liwat gyud ta niya. Sama gyud ta niya. Ikaw ug ako, sama gyud ta sa atong Ginoo. Una sa tanan, kung si Jesus mga kaigsuonan mapailubon, dapat kitang mga Kristohanon mapailubon ta. Kung si Jesus mga kaigsuonan mapaubsanon siya, dapat kitang mga Kristohanon mapaubsanon usab kita. Kinahanglan kanang mapailubon ug anang pulong mapaubsanon, maunay angay natong bansayon. Maunay angay natong diha nato dapat anaron ang atong kinabuhi. Diha dapat nato anaron ang ato ang kasing-kasing. Dapat diha nato itrin ang atong kaugalingon. Dapat sa tanang panahon mga kaigsuonan, ready ta nga magpaubos. Ready ta nga mopailob.
Bisan asa nga sitwasyon, bisan unsa nga sitwasyon mga kaigsuonan, bisan asa nga dapit o lugar, mga igsuon ko sa Ginoo, manaamatas ato ang pamilya, manaamatas atong trabahoan, manaamatas atong posisyon mga igsuon, dapat kaantigutang mo paubos. Dapat kaantigutang magpailob. Kay maunay gipakita ni Jesus, damurtang magpaubos, damurtang magpailob, damurtang ready nga maminaw sa Dios. Pero kung dili na ta kapaubos, dili na ta kapailob, dili na ta willing nga maminaw ni bisan kinsa. Dili na ta willing magpatambag. Dili hilasa na ta nga maminaw sa mga mensahe nga maoy ato untang gikinahanglan. Mahinungdan mga kaigsuonan, ikaw ug ako gidasig ta na kinahanglan atong makit-an, atong masayran kung unsay kasagaran nga mga hinungdan o rason nganong pipila o jutay lamang ang makasunod sa atong Ginoong Kristo. Adunay tulo ka mga pulong nga gisgutan sa atong igsuon kaganina. Nganong pipila lang ka mga tao ang makasunod ni Jesus. Una, tungod sa garbo. Usa sa mga bantayanan kining garbo. Usa sa pinakabantayanan sa kinabuhing Kristohanon ang garbo. Ang garbo usa kini ka dako nga kaaway alang sa mga sumusunod ni Jesus Christ. Ug dili ni angay kumpiyansahan kay dili ni dali nga mapatikdan. Labi na kon ang usa ka tawo na say garbo, dili siya makamatikod nga doon na say garbo. Usa sa mga makita nimo sa kinaiya sa tawo nga dunay garbo, siya na insakto. Siya na'y maayo kaysa uban. Dali na siyang muangkon kung maghisgot og kauswagan. Dali niyang angkonon kung maghisgot na ganig mga pagdaing. Pero daling matagak ang usa ka tawo nga dunay garbo at tubangan sa Dios ug sa tawo. Ug usa sa mga hinungdan nganong si Saul or si Saul, ang unang hari sa mga Israelita, gisilutan o gibiyaan sa Espiritu sa Dios ang rason, ang hinungdan tungod sa garbo. Kasagaran mo tangaw ning garbo mga kaigsunan kon muabot ang mga butang nga dili pata kapiyalan. Kana bitang makalitan ta. Pero doon na say solusyon. Ang solusyon aron dili maghari ang garbo, dapat dili na ang kunon nato mga kaigsuonan kana bitang kanunay natong ibutanga si Jesus ang hari. Si Jesus ang nabuhi. Like ni Pablo. Si Pablo mga kaigsuonan maghisgot tag kalampusan, maghisgot ta sa mga buluhaton, mga ministry nga gidumala ni Pablo, grabe kadaghana. Ya bisan kinsa na lang ang iyang maatubang. Gani inila og mga dili inila ang giatubang ni Apostol Pablo. Ug dunay mga inila nga nakabig diha sa Kristohanon nga pagpangalagad, pinaagi sa iyang pagkamaisugon sa pagsangyaw sa maayong balita mahitungod ni Hesus. Ang nakanindot ni Pablo mga kaigsuonan, tungod kay kanunay niyang gibutang siyang kasing-kasing usaw na una nga dili na siya ang nabuhi, kundili si Jesus na. Tungod kay dili naman siya ang nabuhi, si Jesus naman ang nabuhi. Diha kaniya naasay kaisog, dunay say kusog sa pag-atubang sa bisan unsang hagit diha sa iyang pagpangalagad kang Kristo. Mauni usas mga solusyon para dili maghari ang garbo. Dapat
ibutang nato sa atong nagkasing-kasing. Dili na ako ang nabuhi. Dili na ikaw ang nabuhi. Si Jesus na ang nabuhi. Mao nang tawgon tang Christian. Si Jesus mao'y sentro sa atong mga tinguha. Si Jesus mao'y sentro sa atong mga pangandoy. Sa ato ang mga pagpaningkamot. Sa atong pagtrabaho, si Jesus. Kung doon na makay nadawat nga mga butang, doon na may gipial ang Dios sa imong kinabuhi, gipialan kag sakyanan, gipialan kag posisyon, gipialan ka og mga kabtangan. Mapasakyanan, mapayuta, mapabalay ug uban pa. Dili dapat nato kalimtan nga dili kita ang nabuhi. Si Jesus. Dili nato kalimtan. Sa panahon nga ang panalangin nga gisaad sa Dios sa matag usa. Muabot na gani sa matag usa ang panalangin sa Dios. Dili nato kalimtan ang pagdaig, ang pagpataas sa iyang ngalan. Kanus ani siya masukod sa panahon nga dunay mga tawo mudaig nato. Sa panahon nga dunay mga tawo nga mudaig nato. Mudaig sila tungod sa mga panalangin, tungod sa mga posisyon, tungod sa mga trabaho o mga kabtangan nga gipial sa Dios sa imong kinabuhi. Dapat kang tigutang mo gamit sa mga pulong nga nagpakita nga nagpataas ta sa Dios. Gidaig nato ang Dios. Pananglitan kung dunay mudaig ka nato. Tungod kay naa kay posisyon, doon na kay mga kabdangan. Unsa may angay natong itupak? Ingon nga gidaig nato ang Dios. Kinahanglan kitang mga Kristiyanon kaantigon na ta sa paggamit sa mga pulong nga nagpakita og nagpamatuod nga si Jesus gyud ang buhi. Dili kita. Dapat kaantigutang mo gamit sa mga pulong nga dili pagpangumpara sa nibisan kinsa. Kung unsa may ato karong naa kabuot na batunan na angkon og nadawat sa atong pagpangalagad sa Dios. Kay diha sa atong pagpangalagad sa Dios dili man gyud mahitabong pakyason ta. Panalanginan o panalanginan o panalanginan o panalanginan hangtod muabot si Jesus. Mo nay saad sa atong Ginoo. Ang mga tao, mga kaigsuonan nga napakya sa panalangin sa Dios, sama sa mga tao nga kanunay nagreklamo sa panahon sa karaang panahon. Di ba ang mga tao nga kanunay nagreklamo, kanunay nagmulo, kanunay nagbagulbol mga kaigsuonan, wala gyud sila makasinati sa panalangin sa Dios didto sa yutang saad nga maong Kanaan. Pero kung imong lantaw, naluwas na sila gikan sa pagkaulipon sa Ehipto. Na sila kumbaga sa pagpangalagad sa Dios. Tungod kay na sila sa training ground, ang kamingawan. Sa diha nga gitrain sila sa Dios. Wala nila tutuki ang mga mensahe, wala nila tagai og pagtagad ang mga mensahe sa Dios nga gipadala sa Dios sa iyang alagad aron sa pagsangyaw sa mga katawhan nga maong Israelita. Ang mga Israelita nga nakadungog sa mga mensahe sa Dios, wala nila kayo masabti ang mga mensahe tungod kay ang ilang hunahuna ug ang ilahang pangandoy tinguha tuas Ehipto. Moingon sila nga may pay 2 aramis sa Ehipto. Bahalag na nga matay mi didto, at least wala may mga matay sa kagutom. Na sila sa training. Ikaw ug ako matag karon og unya gitrain ta. Ang pulong pagtrain mga kaigsuonan mao ang pagbansay kung unsaon nato paggamit ang tanang gasa nga gipial sa Dios atong kinabuhi. Ikaw ug ako doon natay gasa. Dili nato kalimtan mga kaigsuonan, doon natay gasa. Labaw sa tanan doon natay hiyas. Doon na hiyas nga gikan sa balang espiritu.
Dunay bunga o gasa nga gikan sa Dios. Nga mao ang balang espiritu. Kini saad sa Dios mga kigsunan nga bisan kinsa katong mutuman sa mga sugo ni Jesus, bukbuan sa Dios sa iyang balang espiritu sumala sa wali ni Apostol Pedro diha sa Buhat Kapitulo 2 versikulo 38. Bubuan ta sa balang espiritu. Ikaw ag ako na natay balang espiritu. Ang ato lamang pagpangsyon ini, ang paggamit ni ini. Dili sad nato dili pud makapangsyon ang balang espiritu kon sa atong kaugalingon nga pagbati, kaugalingon nga kinaiya maoray naghari. Para dili maghari ang garbo. Bisan asa ta, unsa may ang atong naabot, unsa may atong kahimtang, igsuon, dili dapat nato ang kunon, kundili kining tanan para lamang sa labaw makagagaw. Ang dungog, ang mga pagdaig, ang kadungganan para ragyod sa Dios. Ikaw ug ako mga piniyalan lamang tang tanan. Buti pasabot dapat ato pong atimanon, ato pong ampingan sa paagi nga dili mo'y ang atong kaugalingon mo'y napasidunggan, kundi ang Dios mo'y atong naalagaran, mo'y atong napasidunggan. Usa sa mga hinungdan nganong daghan nga dili makasunod or jutay o pipila lamang ka mga tao nga nakasunod. Usas mang hinungdan ang gugma gyud sa kwarta. Kaganina matud pa sa ato'y igsuon tungod sa garbo, lust of flesh, ikatulo, love of money. Yes, kung imong tan-awon mga kaigsuonan, dunay usa ka batan-on nga kwartahan. Gitawag sa Biblia batanong dato. Diha nato makit-an mga kaigsuonan sa Lucas. Lucas ato sa ning tan-awon mga kaigsuonan. Lucas 18. Pwede ra gyud nga inyong ablihan inyong Biblia diha sa Lucas 18. Versikulo 18. Ang title or hatag nga tema ang dato. Versikulo 18, usa ka pangulo sa mga Hudiyo nangutana kaniya, maayong magtutudlo unsa may akong buhaton aron madawat ko ang kinabuhing dayon. Si Jesus nangutana kaniya, nganong gitawag mo man ako nga maayo? Walay maayo, gawas lamang sa Dios. Nasayod ka sa kasuguan, ayaw panapaw, ayaw pagpatay, ayaw pangawat, ayaw pagsaksig bakak. Tahura ang imong amahan o ginahan. Ang tao mitubag, gituman ko na kining tanan, mga sugo sukad pa sa akong pagkabatanon. Sa pagkanungog ni Jesus niini iyang giingnan ang dato, usa pa ka butang ang gikinahanglan mong buhaton. Ibaligya ang tanan mong katigayunan og ihatag ang halin ngadto sa mga kabos og makabaton kag bahandi didto sa langit. Unya balik og sunod kanako. Apan sa pagkadungog sa tao niini nasubo siya pag-ayo. Tungod kay dato man siya kaayo. Nakita ni Jesus nga nasubo ang tao busa miingon siya, pagkalisod gayod alang ni adtong daghan og bahandi sa pagsulod sa gingharian sa Dios. Masayon sa usa ka kamelyo ang paglusot sa alungag sa dagom kaysa usa ka dato pagsulod sa gingharian sa Dios. Ang mga nakadungog ni ini nangutana kon mao kana kinsa ra man di ay ang maluwas. So diha giklaro mga kaigsuonan og natugkad ni Ginoong Hesus nga usa sa mga hinungdan o mga rason nganong
Diyutay lamang ang makasunod ni Jesus tungod sa bahandi, tungod sa kwarta. Daghang mga tao nga wala pa'y kwarta, grabe ka seryoso nga nakasimba. Daghang mga tao, mga kaigsunan nga, sa wala pa kaayo'y kwarta, wala maghisikot nga kanang walang-wala gyud. Kay walay tao nga way kwarta. Kung imong lantawon kanang mga buang na amang ganay kwarta. Kay eskwela ko sa Abiliana, mga kaigsunan, na ato'y usa ka buang nga naa sa kilid yun sa among eskwelahan. Pagkamatay itong namatay man gitong buanga. Pagkamatay kuan og kuanang soko niya napoy mga media. Paghiling sa bag na ay 30,000. Buang ha, buang pero dunay kwarta. So kung imong lang tao, tanang tao dunay gyud kwarta. Pag naa ganay butang ang tao, nagyo na si kwarta. Lamang daghang mga tao nga wala pa kay kwarta, grabe ka seryoso nga nakabasag Biblia. Grabe ka seryoso mga kaigsuonan nga moadtog mga simbahan, moadtog mga fellowship, moadtog mga buluhaton. Daghang mga bata o mga batanon wala pa gani posisyon o wala pa gani posisyon. Nag-eskwela pa, grabe ka ay makaatin og mga Bible study, mga Sunday school, mo present sa mga buluhaton sa simbahan. Ang uban mo tudlo na, pero sa dihang doon nanay propesyon mga kaigsunan, nakahuman nag-eskwela, nakatrabaho na, ug daghan na gani ang kwarta, dili na makitaan bisan gani diha sa pagsimba. Nangandoy nga musunod, daghan kayong mga prayer nga kaniadto, Lord gamita ko, Lord gamita ko. Pero sa diha nga doon na mga kabtangan, doon na mga giipang atiman, mga butang nga gipial sa Dios para damor unta niyang alagaran ang Dios, para damor siyang makatigom og bahandi sa langit. Kay wala man na gipial sa Dios ang mga butang nga niya kanato aron ato ra pong pasagdahan. Gipialan ta sa Dios ni ining tanan para doon na tayo magamit sa pag-alagad sa Dios. Damor na to ning gamiton sa pag-alagad sa Dios. Si Jesus miingon, damor tang makatigom og bahandi dito sa gingharian sa Dios. Si Apostol Pablo, mga kaigsuon, na nagsulti siya nga pahimangnui ang mga dato sa pagtabang sa mga kabus. Wala magpasabot nga pahimangnui ang mga dato nga tabangi ang mga kabus aron ang mga kabus madato og ang pobre magkabus, aw ang dato mahimong kabus, ang pobre mahimong dato. Wala magsulti ang Biblia. Naagi mga taong mga dato, naay mga taong gipadato sa Dios, nahimo silang kwartahan. Di ba maunay usas mga gisaad sa atong Ginoo? Maubitaw nang ang mga pamaagi sa Dios wala niya ililong natong mga magtotoo sa Dios. Dili gusto ang Dios nga makapanghulam ka, makapangutang ka. Gusto sa Dios nga ikaw mo'y ikaw mo'y makapahulam. Gusto sa Dios nga ikaw mo'y makapahulam, dili ka ikaw mo'y manghulam. Wala ililong sa Dios ang iyang mga pamaagi kay iyang saad nga makasinati ka nga siya'y tag-iyas tanan. Kaya kaniyang panalanginan, kaya kaniyang tagbuon. Si Jesus gani mingon nga kung giatiman sa Dios ang mga langgam, unsa pakha ka, unsa pakha kita nga labaw patas mga langgam. Lamang
Mga kaigsuonan, usa sa mga problema nganong mingsira ang panalangin sa Dios tungod kay wala nato ablihi ang atong kasing-kasing sa pagdawat sa pamaagi sa Dios. Tinaw klaro kayo ang Biblia nga nagsulti diha sa pamaagi sa Dios aron dili na ka makapanghulam. Ikaw na'y makapahulam. Dili na ka makapangayo kundi ikaw na'y manghatag. O niya ingon pagyud ang Dios, panalanginan ko ang tanan ninyong pagabuhaton. Wow! Kung nagpa-eskwela ka, kanang imong mga anak nga imong gipa-eskwela, makahimo usab nas pagpa-eskwela sa uban. But ipasabot, makatabang na usab na. Kung sila imong gitabangan karon, moabot ang panahon nga sila na usab ang motabang. Pero nganong daghang mga magtotoo hangtod karon tabaganan gihapon. Mga igsoon, usa sa mga pamaagi nga gipakita sa Dios pagsukod sa tao kung wala bata mahigugma sa mga butang sa kalibutan labi na sa kwarta. Kung ato bagyong gihigugma ang Dios sa tibok natong kasing-kasing, sa tibuok natong kalag, sa tibok natong kusog, sa tibuok natong huna-huna, igsuon ko sa Ginoo, ang gihatag nga pagsukod sa Dios kini biyang pinakaimportante nga gigamit sa tao. Mao ihang gituki, mao iyang gihisgutan. Sama ni Abraham ba? Si Abraham mga kaigsuonan gisulayan sa Dios. Kung takos ba siya sa panalangin nga gisaad sa Dios. Si Abraham gisaaran sa Dios. Gisulayan sa Dios si Abraham. Sa dihang gisulayan sa Dios si Abraham wala siya mawili. Wala siya mahadlok, wala siya mabalaka. Grabe ang iyang pagtuo sa Dios. Imagine ang pinaka-importante, ang pinakamahal ni Abraham mo'y gipangayo sa Dios. Abraham, ihatag ka nako ang imong anak. Ihalad ka nako ang imong anak. Usay tubag ni Abraham? Yes. Yes, Lord. Nganong gibuhat ni Abraham? Kay nasayod si Abraham nga makahimo sa paghatag, pagluwas, paghatag og kinabuhi ang Dios. Walay dili mahimo walay dili mahimo sa Dios. Mga kaigsuonan. Speaking about panalangin, milagro, walay dili mahimo sa Ginoo. Maunay naa ni Abraham. Ang pinaka-mahal, ang pinaka-importante ang gipangayo sa Dios. Sa atong panahon karon mga kaigsuonan, labi na sa atong sitwasyon, ang gipakita sa Dios diha sa Biblia nga ang muatbang sa atong Ginoo dili ang pamilya nato, dili ang ato ang kanabitang trabaho, kundili kwarta. Ang Dios ug ang kwarta, ang kwarta ug ang Dios. Giklaro sa atong Ginoo nga dili ta pwedeng mualagad sa Dios ug sa kwarta. Gisulayan ang tao sa Dios. Gipangayo niya ang iya sa Dios. Anha masukod, anha matugkad ang tao kon tinud-anay ba siya nga nagsunod ni Kristo. Daghang kay mga tao nga nagtuo og Dios, pero wala ang kasing-kasing sa Dios. Wala
ang huna-huna sa Dios tuwa sa kwarta. Usa sa mga bantayanan, mga kaigsuonan, kining pagtutok og kwarta. Unya matag karon og unya ginasulayan ta sa Dios. Kung wala bagyod hangtod karon wala banato mahatag atong kasing-kasing sa kwarta. Matag karon og unya matag simana, matag bulan, mga kaigsuonan kus Ginoo, ginasulayan ta sa Dios. Kung wala ba nato mahatag ang atong kaugalingon sa kwarta. Kay kung wala nato mahatag atong kaugalingon sa kwarta, makasunod ta sa Dios. Masunod nato si Jesus. Bisan sa unsay mga sitwasyon. Manaaman kay kwarta o wala, makasunod ka sa atong Ginoong Hesukristo. Kung wala nato mahatag ang atong huna-huna, atong kasing-kasing ug ang ato ang kusog ngadto sa kwarta. Pero kung nahatag na gani ang atong kaugalingon sa kwarta, mo nang bisag Domingo, bisag adlaw nga para sa Ginoo, dili nimo mahatag. Unsay resulta? Panalangin? Dili. Kalisod, mga problema, mga kawaladon. Ingon ang Biblia mga kigsuonan, dagko kay mog uma, pero gamay kay mog ani. Wala mo matingala nganong mauni na sinatian ninyo nga grabe mo kadaghag income, pero grabe po kadaghag utak. Income dito, income dire. Wala ba mo kamatikod? Nganong mauni inyong kahimtang? Ngunay mga pangutana kung imo lantawon diha sa libro sa Hageo. Tungod kay daghang mga prinsipyo sa kinabuhi sa tao ang naghari. Nay mga prinsipyo sa tao mga kaigsuonan nga naara bitaw ng simbahan. Makasabot ra bitaw ang Dios. Gugma bitaw ang Dios. Grasya bitaw ang kaluwasan. Mga pulong nga kulang og pagpamalandong. Si Apostol Pablo, doon na say mga sulat nga diha sa Biblia, nga kung ang atong kasing-kasing mahatag na kwarta, paingon na nis kalaglagan. Kung ang atong huna-huna, ang atong kasing-kasing, atong ginabuhi, mahatag na gani sa kwarta, paingon na ni sa kalaglagan. Daghan nga wala na mag-ilhanay tungod sa kwarta. Wala na'y relasyon. Kung imong lantawon ang ato ang nasod, grabe na ka kanabitang, grabe na ka moingon ko nga alampuon tungod sa kwarta. Kung imong lantawon mga kaigsuonan, walay laing rason nganong ang Pilipino nakigbatok sa isig ka Pilipino tungod sa kwarta. Grabe kadagko ang gisgutan diha sa ato ang gobyerno. Unya unsa may dangatan anang tanan. Unsa may padulngan unya anang tanan. Unsa man poy abag sa mga Kristohanon alang sa tong nasod. Mga igsuon, kitang mga Kristohanon, ang gipakita sa atong Ginoong Hesus, kita mo'y igtitimpla. Dapat kitang igtitimpla, dili ta dapat kawad-an sa atong igtitimpla. Ingon si Jesus, kamo ang asin. Kung ang asin kawad-an nagparat,
wala na ni kapuslanan. Ilabay na ni og tunob-tunuban. Dapat kitang mga Kristohanon usag yun sa angay natong tutukan ang pagkinabuhi sama ni Jesus. Wala sa ilaing giapas, wala sa ilaing gigukod, wala sa ilaing gitinguha ang pagtuman. Dili sayon ang pagtuman, pero walay imposible sa Dios. Sa tao nga kanunay mangonsulta sa Dios. Labi na sa panahon nga mubati itag kabugaton, kaluyahon. Dapat wala tay laing konsultahon, wala tay laing dapat duulan, sangpiton, ampuan ang atong Dios nga mao'y makagagahom. Si Jesus mibati siya og kana bitang kaluya. Mibati siya tumang kaguol. Sa iyang gibuhat, nagampo siya sa amahan. Amahan kong mahimo, kuha kining kupas sa mga kasakit. Apan miingon si Jesus, amahan, apan ang imong pagbuot mo'y matuman. Dapat kung doon na tayo mga hangyo sa Dios, sama ni Jesus, dapat willing sa nga mo dawat. Mauni akong hangyo, Lord, muni akong hangyo, amahan, apan ang imong pagbuot mo'y matuman. Ngano man, walay pagbuot o pamaagi sa Dios nga dili magdala ka natog panalangin. Lamang siguruhon lang yun nato nga tinud-anay tang nahigugma sa Dios. Kay ang tanang tao nga tinud-anay nga dunay gugma sa Dios, nahatag niya ang iyang kasing-kasing, ang iyang kinabuhi nga to sa Dios. Sultihan ko kamo, kanunay ang Dios nag-andam og mga maayong butang. Mauni gigunitan akong bersikulo og mensahe sa alagad sa Ginoo nga si Pablo. Kung imong tan-awon mga kaigsuonan, diha sa iyang libro sa Roma Kapitulo 8:28, ingon siya dinhi, nasayod kita diha sa tanang butang, nagbuhat ang Dios alang sa kaayuhan ni adtong nahigugma kaniya. Katong iyang mga tinawag sumala sa iyang katuyuan. Ang giandam sa Dios nga mga butang, puro kaayuhan. Walay kaalautan, walay kadautan, puro kaayuhan. Diha sa Dios naa kanunay ang hingpit nga kaayuhan. Mamaayo ang atong kinaiya, mamaayo ang atong pagpuyo, mamaayo ang atong panghuna-huna, maayo ang atong pagbati. Lamang ang gihulat sa Dios ang atong gugma. Ang imong love, ang akong love, ang akong gugma, ang akong pagbati. Kung tinuod nato nga nahatag ang atong kasing-kasing sa Dios, ang tanang kaayuhan nga giandam sa Dios, ikaw ug ako, kitang tanan ang makabinipisyo. Muna'y pasalig ug giklaro sa Biblia, makagarantiya tanan. Kinahanglan ang atong kasing-kasing, dili na ato ihatag sa mga butang para damor kang piyalan og butang. Kay kon ang kasing-kasing manggod nato mahatag sa butang, mga kaigsuonan, ang may tabuan na lisod kang makatog, gamay nasad ang imong kalipay. Una, ang butang nga imuhang nahatagan sa imuhang kasing-kasing kung hilabdan og tao, mawa ang imong kalipay. For example, gihigugman nimo ang mga butang, sakyanan, bisag unsa na lang mga butang, hisgot gyud nagkwarta, sintro ang kwarta. Hilabdan nas tao o niya makasaang tao sa butang, mawagtang ang imong kalipay. Mupuli dayon ang kaguol, muhari dayon ang kasuko. Dili nakakadaig ana sa Dios, dili nakakaalagad sa Ginoo. Munang likayan nato, dili nato tugutan nga atong kasing-kasing, ihatag nato sa mga butang.
Una sa tanan, naanay na nag-iya ani. Ang akong kasing-kasing, ang imong kasing-kasing, do nanay na nag-iya. Ikaw ug ako, gipalit na ta sa Dios. Gibayra na ta. Dili na kitay tagiya sa atong kinabuhi. Sa atong tanan nga ni ani ini. Ang Dios na mo'y tagiya. Nen unsa may angay natong buhaton? Buhaton na to, gamito na to ning atong kinabuhi nga gibayran sa Dios para sa Dios. Dapat mao ni ibutang sa atong kasing-kasing, sa atong nauna. Lord, imo na gyud ko para na ko nimo. Ug alang lang gyud ko nimo. Tanang butang mapatarbaho, mapakabtangan, mapa-income, mapakwarta, tanan gikan sa Dios ug alang lamang sa Dios. Gamito na to ni sa paagi nga maalagaran nato siya. Giingon sa atong igsuon kaganina, lust of flesh. Kaulag sa unod. Usa sa kanabitang makapabuhi sa kaulag sa unod, kanabitang kumpiyansa sa makita. Kung kumpiyansa kaita sa ato ang paggamit sa atong mata, kung gigamit nato atong mata sa mga makapabuhi sa kaulag sa unod, mabuhi gyud na. Like ni David. Si David, pinili siya nga tao. Dinihugan siya nga tao. Kumbaga pinasahi si David, walay samasad ni David. Pinasahi siya. Apan sa diha nga may relax siya, o niya naglakaw-lakaw sa siya balkonahe, nakita niya ang usa ka babaeng hubo. Naibog siya. Tungod kay hari siya, walay makapugong niya. Nakasaa siya. Ang bana sa babae, iya pag yung gipapatay. Unsay resulta? Kanus ani nagsugod sa dihang kumpiyansa kay David. Pero nakaninot ni David, kay nakakaton siya. Dapat sa ato ang mga kapakyasan kaniadto. Dapat sa atong mga kaluyahon kaniadto. Mga kalapasan nga atong nakita, nasinatian, nasaksihan sa atong kaugalingon. Dapat dito pa lang nakakaton na ta. Dili na ta mosugot mga kaigsuonan nga isa pa ta makakaton doon na pag mga kalisdanan nga gikinahanglan natong maagian. Kay dunay mga sitwasyon sa kinabuhi manggod sa tao mga kaigsuonan, ingon si Haring Solomon nga dunay mga tao nga isa pa makakaton kinahanglan pang makaagig mapait nga masinatian isa pa makakaton. Dili na to tugutan nga isa pa ta mo surrender kung naa na tay grabing kapait. Dili na to tugutan mga kaigsuonan nga isa pa ta moingon at tinuod gyud ay Lord. Pinili gyud ay kunimo, tinawag gyud ay kunimo. Dili na to tugutan nga isa pa ta mo angkon kung naa na tas grabe nga kasakitan. Atong hinungduman, ikaw ug ako, pinili ta. Pinili ta. Yatiman dili ikaw ug ako ang nagpili ni Jesus. Si Jesus mo ay nagpili nato. Ikaw ug ako gipili ta ni Jesus. Ingon siya, dili kamo ang nagpili nako. Ako ang nagpili ninyo. Aron kamo manglakaw. Sama ni Jesus, iyang gisangyaw ang mayong balita. Sama ni Jesus, mingbiya sa Nazaret, miadto sa Galilea, uban nga mga kasilingan ng mga lungsod,
sa pagsangyaw sa mayong balita. Usa sa mga hinungdan nganong gipanalanginan ko para damor natong isangyaw ang Ginoo. Gitagaan kag trabaho, gitagaan kag negosyo para damor natong masangyaw og maalagaran ang Ginoo. Samtang napatas kalibutan, dili natutugutan nga ang atong kinabuhi mahimong instrumento sa dautan. Hinuon paningkamutan nato uban sa pagpangayo og tabang sa Dios nga kining atong kinabuhi mahimong instrumento hangtod sa pagbalik sa Ginoo aron mailhan ang Ginoo sa mga tao. Likayan nato mga kaigsuonan ang garbo. Likayan nato ang paghigugma sa unod. Kay maunay usas mga hinungdan nganong dili ta makabunga. Dili makabunga ang tao. Si Jesus miingon nga og tungod sa paghigugma sa mga butang sa kalibutan og kabalakas mahitungod sa kinabuhi, dili makabunga. Mga kaigsuonan. So likayan ang garbo, likayan ang kaulag sa unod, o likayan ang paghigugma sa kwarta. Bisag unsa na kadaghan, ayaw kasilaw sa kwarta. Ayaw higugma ang kwarta. Usa sa mga pamaagi aron dili ka mahigugma, dili ko mahigugma, dili ta mahigugma sa kwarta. Duna nay nakapanag-iyas atong kasing-kasing. Duna nay nakapalit ani. Gibayran ani. Ingna ang imong tapad, duna nay tag-iya ang akong kasing-kasing. Si Jesus. Duna nay tag-iya ang akong kasing-kasing. Si Jesus. Mga igsuon, usas angay natong hinumduman sa atong pagpuyos kalibutan. Nga ikaw ug ako gibayran sa Ginoo. Ang pagbayad sa Dios sa atong kinabuhi dili sayon. Dili hayahay. Sakripisyo. Sakripisyo sa unahuna, sakripisyo sa pagbati, sakripisyo tanan. Ikaw ako gibayran tas mga pag-antos. Dapat kaantigo sadtang mo antos. Gibayran ta sa tumang pagpaubos. Dapat kaantigutang mo paubos. Gibayran ta mga kaigsuonan sa grabe nga pailog. Si Jesus, grabe siya nakapailog. Bugal-bugalan siya. Dapat kita sad. Grabe puntang makapailog. Magsugod na diya sa atong pamilya, sa atong Pinoy-anan. Diha na to itrin ang atong kaugalingon. Diha sa pagpailob, pagpaubos. Mao bitaw na niingon si Pedro, kung naa kay mga antosonon, paglipay. Kung sa imong pagkakristohano nag-antos ka, paglipay. Pero kung nag-antos ka kay mamumuno, kriminal, o sa patoy giingon ni Ginoong Hesus ni Pedro mga kaigsuonan, naaman siguro nas ikaduhang Pedro or unang Pedro. Tan-aw na ako sa unang Pedro. Okay, ikaduhang Pedro siguro. Paglipay kanang
nabatos ikaduhang Pedro. Ako sang tan-awon. Unang Pedro 4, nas 4 di ay. Unang Pedro. Ingon sa dinhi sa 12, pag-antos tungod sa pagkakristohanon. Mga igsuon, mga minahal kong igsuon, ayaw kamo kahibulong sa mga mapait nga pagsulay nga inyong giantos. Ayaw kiniisipa nga talagsaong butang nga nahitabo ninyo. Versikulo 13, paglipay hinuon nga nakaambit kamo sa sa mga pag-antos ni Kristo. Aron magmalipayon kamo inigpadayag na sa iyang himaya. 14, bulahan kamo kon gipakaulawan kamo tungod sa inyong pagsunod kang Kristo. Kay kini nagpasabot lamang nga ang mahimayaong espiritu, ang espiritu sa Dios anaa kaninyo. Kinahanglan nga walay usa kaninyo nga mag-antos tungod kay siya mamumuno, kawatan, malapason sa balaod, hilabtanon sa uban. Apan kon kamo nag-antos tungod sa inyong pagkakristohanon, ayaw ninyo ikaulaw. Ayaw ninyo ikaulaw kini. Pasalamati hinuon ninyo ang Dios nga kamo mga Kristohanon. Dapat kaantigutang mo antos mga igsuon kon gipakaulawan ta. Kana bitang pakaulawan ka social media, dapat katigutang mo antos. Ha? Pakaulawan ka sa imuhang kaila, imo higala. Gani si Jesus mga kaigsuonan, giklaro gyud niya ang iyang mga tinun-an. Bulahan kamo kung gibutang-butangan sa tanang matang sa sala. Mangutan ako, kanus ama mo gi nakasinatig butang-butang? Kumusta man ang inyong pagbati? Mangumusta ko ko. Sa panahon nga kamo gibutang-butangan, kasagaran magkuyog man ang butang-butang o kanang libak. Katong gilibak ka. Kumusta man ang imong pagbati? Nahitabo ba nga nagmalipayon ka? Or nagsagol ang kaguol, kasakit ug ang kasuko, o niya may pagkaping kasilag? Maigsuon, ikaw ray malkan si ana. Kalaglagag kalautan ra gyapoy paingnan, kung mao gyapoy ang atong batasan nga kalibutanon ang atong gabiton sa pag-atubang sa bisang unsang hagit sa pagpangalagad natos Ginoo. Nindot kaayo mga kaigsuonan kung atong nasinatian kana bitawng gibutang-butangan. Kanang gilibak ka, gidaot ka. Nganuman, kay diha nato matrin ang atong kaugalingon. Diha nato mabansay. Nganong nindot siya Pastor Gideon? Kay usa na ka opportunity nga gihatag ni Lord nga matrin nato atong kaugalingon. Kay dili biya ta mga kaigsuonan mahimong masinangkapan kung dili nato matrin atong kaugalingon. Katong giaway ka, gidaot ka, giinsulto ka, gipakaulawan ka, dapat kana bitawng mamalandong sad ta ba? Kumusta na bitaw ang atong pagbati atong panahon na? Wala no? So, mo ni time nga ato ang hinumduman ang mga nasinatian nato. Inyong nasinatian, inyong naagian. Diha sa inyong simbahan, sa trabahoan, sa inyong mga kaila, higala, sa inyong mga silingan. Si Jesus mingon, higugma ang imong makaaway. Pag-ampo kamo sa mga nagpasipala kanina. Panalangin ni sila. Lisod ka ining buhaton.
Labi na sa time nga naa ka. Kana bang naang naa ka bitaw unya ikaw pa'y dauton? Lisod kay na. Kanang naa kay kwarta, naa kay trabaho, naa kay posisyon, unya inanaon ka. Mangumusta kuno ta? Kung unsay atong gibati, nagpabilin batang Kristohanon? Or mura na lag Kristohanon? Mga igsuon, dili na tutugutan nga wala ta mahiapil atong jutay nga nakasunod ni Jesus. Dapat taning kamot ta nga tuata na bilong, tuata na hiusa, tuata na apil sa jutay. Dili ta musundog anang daghan. Dili ta magukod sa daghan. Magpasalamat ta nga nakaamgo ta, nakakaton ta, ug ang atong nakatunan sigurado nga makasud sa kinabuhing walay katapusan. Mga igsuon, akong kantahon pagbalik ang awit Makapahulay. Oras sa atong programa alas 9:33 sa kagabion. Makapahulay. Ang kinabuhita dunay nag-atima dinhi sa kalibutan. Kita gibantayan bisan sa kalisdanan, bisan sa katalagman. Ikaw o ako nakalaban. Ang kinabuhita dunay nag-atima dinhi sa kalibutan. Kita gibantayan bisan sa kalisdanan, bisan sa katalagman. Ikaw o ako nakalaban. Walay laing magbalantay, giatiman pagyud kita kanunay kang Hesus. Ikaw ako makapahulay kang Hesus. Ikaw ako makapahulay. Ayaw o sige, ayaw gyud sayangin ang nagsakripisyo nga ikaw mabag-o. Ka ikaw gigiyahan o gitudloan aron makapuyo sa kalangitan. Walay laing magbalantay, giatiman pagyud kita kanunay kang Hesus. Ikaw ako makapahulay kang Hesus. Ikaw ako
ako makapahulay. Busa padayon ta sa pag-alagad niya, diha sa pagsimba, magkahiyo sa kita, dili na to kalimtan, magtinabangay kitang tanan, buhat ug maayo kita gantihan. Walay laing magbalantay, giatiman pagyud kita kanunay, kang Hesus ikaw ako makapahulay, kang Hesus ikaw ako makapahulay. Para mas malig-on ang ato bitaw nga kanang pagpangalagad sa Dios, malikayan kanang kinaiyang magarbuhon, kanang kaulag sa unod, og pagigugma sa kwarta. Dapat pilion nato ang ato ang maging higala. Kana bitaw atong mga barkada, atong ikauban, dapat kantigutang mo pili. Usa sa bantayanan kanang maka-pa-impluwensya nato, kanang makapatakod nato ba? Mga barkada, usa nas maka-impluwensya. Dapat kantigutang mo pili og barkada. Kung naay mga barkada nga garbuhon, ayaw pakiguban. Kung dunay mga barkada nga kana bitang maingon ta nga kalibutanon sa kuan pa sa ato ang pinulungan, kana bitang ang naghari kaulag sa unod, mga barkada nga walay laing nakatunan, kaibog lamang sa kalibutan, likayan. Mga tao nga walay laing gisgutan, kwarta, dapat magbarkada ta kanang naay kinaiyang Kristo. Ikaw gako, dapat ampingan nato ang atong kaugalingon nga gipanalanginan o gibayran sa atong Dios. Pinaagi kang Kristo, pinaagi sa pagpili sa atong barkada. Awit makalangit, si Jesus atong higala, ampinging kinabuhi mo. Ambinging kinabuhi mo, ambinging kaugmaon mo, ambingi ang tanan, ang anak kanimo. Pili ang ikauban mo, pili ang mabarkada mo, pili ang tanan, ang muonong kanimo. Tanang butang nga anak ka, hinumdumi pinialan raka, busa ang pingi, kay may oras paninglan ka. Siguro
sa kabuhat mo, kay may katuyuan siya, paminaw gyud. Samtang buhi ka pa ni Jesucristo, kay suginlan ka, ayaw talikdi ang misyon mo, ayaw kahadluking mga pagsulay, ayaw ka balaka, bisan asa ka, kay unungan ka ni Jesucristo, ato higala. Ang binging kinabuhi mo, ang binging kaugmaon mo, ang bingi ang tanan, ang anak kanimo. Pili ang ikauban mo, pili ang mabarkada mo, pili ang tanan, ang muonong kanimo. Tanang butang nga anak ka, inumdumi piniyalan rata, usa ang bingi, kay may oras paning lanta. Siguro nga magpagamit ka sa kabuhat mo, kay may katuyuan siya, paminaw gyud. Samtang buhi ka pa ni Jesucristo, kay sugilan ka, ayaw talikdi ang misyon mo, ayaw kahadluking mga pagsulay, ayaw ka balaka, bisan asa ka, kay unungan ka ni Jesucristo, atong higala. Samtang nag-inusara, nag-relax-relax ang tanagsan, may paipasag Biblia, makakaton ka pa, makakaton ka pa, makakaton ka pa. Ayaw sige ang adlaw mo, sa mga butang nga ibilin lang inigbiya mo. Ayaw pa ilan sa kahilayan, kay ang tinuod nga kalipay na kang Kristo. Tinuod nga kalipay na ragyod kang Kristo. Daghang mga higayon sa pulong tagi padlong, kay dili ka kaikya sa hukmanan tadadon, sa hukmanan tadadon, sa hukmanan tadadon. Ayaw sige ang adlaw mo, sa mga butang nga ibilin lang inigbiya mo. Ayaw pa ilan sa kahilayan, kay ang tinuod nga kalipay na kang Kristo.
Tanang mong binuhatan, dayag o gitago-taguan. Adlaw sa katapusan, anihon mo ang tanan, anihon mo ang tanan, anihon mo ang tanan. Ayaw sige ang adlaw mo sa mga butang nga ibilin lang inigbiyak mo. Ayaw pailan sa kahilayan, kay ang tinuod nga kalipay na akang Kristo. Ayaw sige ang adlaw mo sa mga butang nga ibilin lang inigbiyak mo. Ayaw pailan sa kahilayan, kay ang tinuod nga kalipay na akang Kristo. Kay ang tinuod nga kalipay na akang Kristo. Ang tinuod nga kalipay naara gyud kang Kristo. Mga igsoon, ako nagtuo nga ang Dios nagpanalangin kanatong tanan. Adunoy mga mensahe nga angay na akong ibilin ug angay na akong ipahinumdum kanini. Mao kini. Damor gani tang panalanginan. Dapat damor tang magpaubos. Damor tang magmapailubon. Like ni Jose. Si Jose, kabantay siya nga nahimo sang sinaligan. Damor siyang gipiyalan ug damor siyang gipanalanginan. Nya tiknot mo ni, magbantay ta. Nagani mga panalangin, doon na gyud ay mga pagsulay. Damor nga si Jose gisulayan. Damor si Jose nga giandaman sa Dios ug panalangin. Ang nakanindot nga gipakita ni Jose nga angay natong makatunan, dapat doon na gyud tay tinud-anay nga kahadlok sa Dios. Dili na tutugutan nga paghimo og sala. Bisag unsa pa na kanindot, bisag unsa pa na ka tsada, kalami, mga kaigsuonan, dapat kantigutang mulikay. Like ni Jose, bisag unsa pa na kanindot, katsada, kalami, basta makasala or usa na kasala, dapat likayan na. Kung adlaw-adlaw kang gitintal, adlaw-adlaw tang gisulayan, adlaw-adlaw sa tang mulikay sa tentasyon. Ug adlaw-adlaw na tong duolon ng Dios. Ito hinumduman, importante ang pagdangop sa Dios kaysa bahandi sa bulawan sa kalibutan. Walay makalabaw nga pamaagi nga modangop ta sa Dios kay dili kita mapakyas. Mga igsoon, ako nagtuo nga ikaw ug ako gipanalangin sa Dios. Ato ding gamiton sa pag-alagad sa atong Ginoo. Magampo ta sa dili pa ko manamilit mga kaigsuonan. Ato pasalamatan ang Dios pasidunggan sa mga pulog mga mensahe nga atong nasabtan sa atong panaguban. Magampo ta. Amahan namo nga Dios nga makagagahon, nagpasalamat kami sa mga pulong, mga mensahe nga amo karong nadunggan, nakatunan. Salamat o Dios nga imo kaming gitabangan o giatiman. Among nabati og nakita nga sinatian ang imong pag-atiman kanamo. Tungod kay imo magkaming gitudluan og imo kaming gisuginlan sa mga pamaagi nga angay namong ma-apply og malikayan sa among pagpuyos kalibutan. Salamat o Dios sa imo na usab nga atiman sa ako mga kaigsuonan ug pagtagbo sa ilang mga gikinahanglan. Ilabi na sa ako mga kaigsuonan nga nasa ospital, I declare healing, provide nga gikan guide kanimo o Dios.
provision. I declare in the name of Jesus. I-bless ako mga kaigsunan nga paingon sa abroad, ug naa sa abroad, ang mga kaigsunan na negosyo, ang mga kaigsunan Ginoo nga nagtrabaho bisan pas katong nagitag trabaho. Salamat nga ikaw ang Dios magproteksyon ug maguban. Sa among pagpamahulay uban ni kaming tanan, wala mi mahimo kun wala ka. Among isalig itugyan diha kanimo ang among kinabuhi, diha lamang kanimo. Amahan ang kaluwasan, kadaugan, panalangin nga gikinahanglan namo sa adlong tanan. Salamat o Dios sa imong mga pulong, mga mensahe nga among nasabtan o nadunggan. Among kang pasalamatan, pasitunggan, ug alang lamang kanimo ang among kinabuhi. Alang lamang kanimo ang tanan nga niya kanamo. Magdaig, makahatag og mga pagdaig, pagpasalamat, pagpasidungog kay alang lamang kanimo ang himayag kadungganan sa ngalan ni Jesus. Amen. Oh, amen. Dalaygon ang Dios nga nagpanalangin ka natong tanan og sa tanan natong mga kaigsunan nga mo replay, I declare blessing. Kini yung suon Pastor Gideon moingon na usab sa atong nga programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless and good night sa tanan. Ani pagday nag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalay mga pagday mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah.